Panyong kao, no? Kababayan, nag-alaga kabag anay, basi wala pa kaayo kay igong nahibalaan sa pag-alagag anay, basi ang imong nahibalaan tama na sa imo ang pagpakaon, paliguan ang baboy or tagaag vitamins ang baboy. So, naa na siya dapat nga sukat kabayan. Gusto ta nga ang atong anay maghatag og maayong abot, maayong baktin, maayong gatas kay simpre sa gatas diha makita ang kadagko sa tuong mga baktin. So importante kaayo nga ang atong anay maayo mohatag og gatas. So doon ako'y upat ka mga tips kabayan itudlo ko kanimo. Una, ang atong anay dapat naa na siya tamang oras sa pagpakaon. Kinahanglan dumdumon na siya sa tamang oras. Kay kung masanay na siya sa anang oras ka magpakaon siya, mangita, magdumdum gina siya. Ano mga orasa, musyagit gina siya kay mangayo. Nasanay na, simpre kung anay, pag nasanay na siya sa kaon ingon ana, nya kanunay kang gahatag sa kaon niya ng mga orasa, kanunay na nagalihok ang iyahang gatas sa iyang sa ilalom or kanunay nagahatag siya nagabos ang iyang immune system basta permintitang anang orasa ta nagpakaon. Kay kung imo na siyang dili-dilihon sa kagutom sa oras nga imong ginahatag siya and then sunod na pud oras ka mohatag malipas na pud ang pila ka oras kabayan mapasar na pud iyang gutom mawa na pud mohilom na pud siya dili siya pwede kabayan usa na sa makahatag og dili maayong gatas sa atoang mga anay. So kinahanglan tamang oras sa paghatag ug tamang pagkaon nga iyang ginakaon. Unsa kadaghan ang iyang ginakaon kabayan dapat kabaluta unsa kadaghan ang atong ginapakaon sa ingon ana kadako nga lawas sa atong anay. Di ta pwede nga mosobra og hatag, di po ta mo pwedeng kulangon to sa paghatag. Ikaduha kabayan, tamang sukat sa pagpakaon. Ikatulo kabayan, tamang vitamins nga atong ginahatag kaniya. Ikaapat kabayan, ang oras sa pagpaligo para sa iyaha. Depende sa panahon, kung bugnaw kaya ang panahon kabayan, pwede nimo siya dili paliguan, wasingan lang ang iyang flooring. Pero kung init ang panahon kabayan, kada adlaw gina siya ginaliguan sa oras, sa tamang oras nga siya kabayan dili siya maghingal. So importante kay na sa kabayan nga maligo ang anay. Importante kaayo limpyo usab ang ato ang mga anay. So ana siya nga mga tips kabayan kay usbon ko ang atong income sa babuyan labi na ginagabuhi tag anay naa sa mga baktin nga iyang i-produce. So di kinahanglan maalagaan pag-ayo ang anay, mahatagan siya saktong nutrients sa pagkaon, labi na gid sa tubig kabayan. So upat ka butang kabayan ayo kalimot, upat ka butang kinahanglan oras, tamang oras sa pagpakaon, dumdumo nimo. Ikaduha ang tamang sukat sa kadaghanon sa iyang ginakaon, katulo ang vitamins ug ang ikaapat kabayan ang iyang pagpaligo matag adlaw nga tanan. So importante kay kabayan nga ang atong anay naagid siya maayo gid ang iyang or nagpabilin ang kalaski sa iyang lawas importante sa tuwang anay kabayan. Pag ang atong anay kulang sa nutrients, ang atong anay dili maayong oras sa paghatag sa pagkaon kabayan, posibleng maapektuhan ang iyang mga pagbuntis kabayan. So salamat may nakakuha kag ideya niini kabayan sa sunod to nga vlog atong itudlo dire ang ato ang ginahimo usab sa pag-alaga sa anay mahitungod na gyud sa mga naka-specific nga mga kinahanglang himuon para sa mga anay ilabi na gyud nga nanganak na. So salamat kabayan anta nakakuha og ideya niini.